Hello everyone, welcome to my channel. I am featuring the sunglasses. I like sunglasses. So, but nisangit ko aning Christian Dior. Ipakita po na ako sa inyo ang Prada, but dirigid ko misangit sa Christian Dior nga sunglasses. Labaw na ni siya pero perting mahalaga yun siya kay nanagid siya sa mga 30,000 pesos or below. It depends upon sa klase. So, pakita na ako sa inyo ha. O nakasukod jud ko. Ako yun siyang natistingan o nindot siya. Pero tagaktak lagi ang presyo pod. So, kung gusto ninyo nga magpalit og sunglasses, this one na is original. Original gid ni siya. Christian Dior. Daghan naman gud ang fake pod, pero mao ni siya ang original. Pakita nimo ang original kay tatak gid siya sa kilid na gid siya marka nga Christian Dior. So, pwede mo mag-select. Mauni siya ang ilang mga display. Kini manggod nga store among nasudlan is pinaka-expensive nga store. Wala kaayoy mga tao, mga dato ra siguro ang gasulod ring dapita. Akong ipakita sa inyo ang mga glasses, ang mga design sa Christian Dior na sila bago nga design. Pero mahal gid siya pod. Kani siya makikita ninyo nga sa kilid na gyud tatak nga Christian Dior. Una siyang original. Kana siya. So, you can also buy this one online. Naa siya sa online pod if you want. Pero mahal ni kini siya. Ako gini siyang nasuot. Pero tagaktak lagi sa presyo kay naagid siya sa mga 30,000 pesos. O kay euro man. Euro niya. Mahal man ang rate sa euro. So, nasukod gid na ako. Duha ka glasses dere akong giganahan nga akong nasukod. Pero it's good also nga akong maipakita sa inyo ang mga display nila, ilang mga design para aware mo nga sa original. Dayon mo po ilang Prada, abay ra man gud sila. Abay ra sila. Ang Prada dili kay siya medyo mahal, pero branded Japan siya. Mas mahal ang Christian Dior. Wala ko nakakuan sa Louis Vuitton nga glasses, sunglasses. Wala man gud ko nag-expect ani nga makakuan ko dring dapita. Pero mahal gid siya. So kung gusto ninyo mag-order, maka-order mo sa online. Ang bag-o nila nga design sa Christian Dior mo tong tagaktak og 30,000. Ang new model nila. So ako na siyang nasukod. Salamat sa inyong pagtanaw. God bless everyone.